Kudapya, ang akong order ba kay ganihan ba ako din nagwata. Pagdali ba kay na masuko na gini si Juan, masuko na gitu si ito kong bata. Diyan. Sige. Dali Sige, ba? kasi lang ante kay ilis pa konti ha, kasi lang ha. Pagdali na kay kanang sus, kalangan-langan di ka. Kailangan natin order diya. Ilis pa konti. Ay, ba si Juan Giles, gawas na. Kaya ipadali na ba ko kay na ba milakaw. Ha, may mga resibo. Kato bang akong order Ah, ng mga panty. Sige, lingkod lang ito kay ako yung order. Kujik na roll on. Niya. Na pizza na siya pizza. Gang! Kumay mo sa akong amigo gang, maglaan Ano yung yung pizza tutuan gang. Gang. Ano yung sama kanimo? Usan na usan? Wala ko yung bag na Saan yung kanina bag? ba? Kanina ang bag ko kay libre man na sa ibon. Kanina ang gusto na akong medyo Jis ba ni? Kanang kanya, kanang pagpak sa ibon. Naglibre man ko na Niya, sa kulit pa rin eh. Kaya ako ganun, ibaligya. Ibaligya ko rin Wala ko usan. dyan sa kusinila. Sorry, kwarta mo. Kahit kwarta niya. Galas-gas lang ka. Mamili pag ikagpag sa ibon. Branded pag imong karon, imong pilion. Libre man ko na Sa ako. ganito kuan, so kayo, tag 20 nga bag. Manglaan din sa akong amigo. Ako na ikuan, oy, ako na ibaligya, oy. Ibaligya ko na, para makaginansya ko. Gang. Parang katuan gang ba? Bahala ka diya. O di mo lakaw na ka, mulayos na ka. Ba na miss akong Ano, amigo? ano, ano? Migo dali ni migo. Saan po na yung mga amigo? Sila ping, mangula, sila ping. Nagkasa mo, palitin mo, palitin mo, amigo. Ate, ate, kahilas ni mo. Napay na unang mamarag dagoy ko rin ako, pag nagkanti ka sa kuha. Hoy, dong, napay dagoy ni mo, may panudlay. Mura ka daw, kuri ako. Napay kanti sa kuha. Ayaw ko, dapiya. Ay, bantad sa kuha kay, kanang kuhan, kanang, mas, di ko mamakala ako dagway. Bahala ni. Ay, nag-away ako migo. Ikaw ba, Ano ikaw ba, mangulo ikaw ba? sa kuwan ni Ikaw ba, baba? mamay Wala ko sudlan, ano yung sudlan ako? Kamumpon ka rin ang mga barkada, kanang mga barkada nga tarong. Ayun ang mga tao nga, mga barkada yung mga mahuling o mga nahot. Naulian na mangula Wala ko sa... kakalabutan ni mo kay, kanang, sikat pandalag din mga barasik pangunpon ang mga barkada nga may mga nahot. Naulian na manguna sa gikan na sa rehab. Okay na manguna siya. Ay, addict ini. Sa una Ay, ra patukang. ko. Sa una ra ko. Ako ipagpatukang ani. Dili okay na manguna siya. Ako Okay na na mapatukan siya lagi. Patagain ako bang. Patagain ako bang. Ilan ako ani? Lagi dili oo. Kanang kuno, kanang trapo. Kanang trapo. Sakto man. man na. Landay man dini isulod imo ang mga kuon. Dili isulod. Ang dili imo masina. Dili isulod. Mga sana oh. Imo sana oh mga laba. Mga laba imo sana pa imong kasunis nga. Uy, napay imong kasunis nga to eh. Sabi ko, "Ang ginalaman nimo ni akong kurtina, ginuok ko." Akong kurtina imo pag yung gi-appeal dito akong kurtina. Ihanig mo na muna labi sa baybay sa dagat, anak. Grabe, magiging nga tao ko eh. Grabe, magiging nga tao ko eh. Kapulisyo, magiging kasana nimo. Ano, diabot magkano sa akong kinabuhi nga. Namirisyon, magkasako oy. Namirisyon, ito ka. Kanang bag ko. Kabalo ka. Ikaw rin kinakahatag ko ka ng kuwan. Kadang Kanang bag. problema sa kuwa. Wala kay kwarta, wala kay trabaho, wala kay kwarta, wala kay pangita. Iyo lagi. Dili ako pag yung kurtina, mahal ka na akong kurtina. Mahal ka na akong kurtina. Pag yung gidalan akong kurtina, kaya mo ihanig-hanig dito ha. Dili lang ka na ako ibutang ako din niya din sa lugar. Uy, sakto ra po na sa inyong duha. Inyong mga naong, sakto ra po na sa inyong mga naong. Nga mura mo mga dagboy, mga bulingit. Mga bulingit mo, mura mag-iring lao. Mura mga mairing lao. Amigo. Inyong mga Ayaw naong, ko sige away oy kay ganihan na bigi ko nagbuhat. Ganihan lagi ko nagbuhat ba dinhi, gutom lagi kaayo. Ay mo sige away. Ihatag ni sa ako akong order nga panty. Ang panty na akong order. Kay muna taon ako. ano, namay samukan ng tiyo. Ay samukan ng tiyo. Uy, ay samukan, mga samukan. Ay samukan ng tiyo. Ano na, diya. Arami ko. Panlakaw na mo kay ang akong order di na gini makuha. Ayaw na mo pang, Ganihan lagi ko. ayaw na mo pamalig ka. Ayaw na mo pamalig ka. Ano pamalig ka? Ano pamalig? Hoy! Ay, sige, oy, lakaw na, kay samo kay nga akong order. Ganihan ra. Bilisin mo, kay wala kay kuan, kay buot, bilisin mo. Kasapin na siya, antiya, kasapin na antiya. Isumbong Ang sa panlakaw na mo kay ang Amigo order ni. ako na, di na gina di na gina ko kakakuha kung Kalingas na, order. kalingas na. Gutom lagi kaayo. Kapag lang bang tabi ka na lang isa ka panty oh. Uy, nagdala naman mo ng pante. Na ako man ang order. Hi! We are Artista Mindanao. Ako si Bulkit. Ako si Laping. Ako si Antigaga. Ako si Cordapia. Hey guys, thank you so much sa inyong pagpadayon nga pagsuporta sa Artistang Hilaw. And of course, paki-subscribe na lang po sa wala pa makasubscribe sa among YouTube channel na Daddy Shumi. And of course, sa among Facebook fan pages nga Saksak sinagol ka to, gusto ko and and Artista Artista Hilaw. Mindanao. Thank you so much!
Thank you so much. Na kanang bag ba katong pangunto may gutuan gang. Murag ikaw dagoy mong guloy. Guloy ilang noon. Gang bagang. Gang, kung di ko ni mo patan og bag gang kay kanang isulod na ko imo sa akong gang.